Among langinot o malayong Diyos nga nakiguma ka na mo, daghang kayong salamat sa Diyos sa pagkataka na mo, o mayong higayon nga makapaminaw sa pulong sa Diyos, o karong adlaw. Tungo sa imong dakong grasya, danay the Grand Bible Seminar, damiyaging semana, mao nga daghang kayong salamat. O karong adlaw, among tunan ang kabahin sa kaluwasan o kabahin sa Kristiyano kinabuhi. Mao nga palyong abalyan nga among kasing-kasing sa tubang sa imong pulong aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o damangwan namo ang kahulugan sa imong pulong. To para mapsaptan ang imong pulong, tapalyog abalyan nga among kasing-kasing sa tubang sa imong pulong aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o makatutok kami sa imong pulong lamang. O iwang nga Kristiyano nga nakaangkon sa kaluwasan, tapalyog tabangiming nga makaamgo kung unsa man ang imong kabubuton, kung unsa man ang kahamutan sa Dios aron nga makapadayon kami sa pakinabuhi ta para sa himaya sa Dios. Ginoo, kung nay mga tigpaminaw nga wala pa sigurado kabahin sa kaluwasan, tapalyog tabangin silang nga makapaminaw sa imong pulong pagayo karong adlaw aron nga masiguraduhan ang ilang kaluwasan pinagi sa tabang sa Espiritu Santo. Ginoo, to kabalo naming duola ang pakabaling ni Yesu Kristo. Kay makita namo ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. So mga palyog tabang iming nga makatukaw sa Espiritu ng paagi, aron nga makatingwa kami sa kinabuhi ta para sa himaya sa Dios o para sa tamayong balita. Kung nay pakatapulan sa among kinabuhi, kung nay mga tinagwan sala, palyog tabang iming nga makatukaw sa Espiritu ng paagi, aron nga bahanggan namo ang imong kabubuton nga angay mong buhaton. Hinami nga ang balang Espiritu kay makauban ka namo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Salamat sa Dios, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Yesu Kristo among giampo. Amen. Okay. Unang pulong karon, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ephesians capítulo 2, versículo 8 o 9. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Okay, atong basahon sa ituan. Kay tungo sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo. O kana dili gikan sa inyong kaugalingon kinihatak sa Dios. Dili tungo sa mga buhat aron wala bisan kinsang mangandak. Okay, daka kayong salamat sa pag-apil karon. Okay, so miyaging semana sulo sa 5 days na the Bible Seminar. So daka nang nakapaminaw sa pulong sa kamatuoran. So mga mapasalamat ko sa Ginoo. O karong topic kay dili namang para sa mga tigpaminaw nga wala pa sigurado kabahin sa kaluwasan o kundi para sa mga brothers or sisters nga nakangkon na sa kaluwasan. So bisan pa o nais pagtuwa-tuwa, kung paminaw ninyo pa kayo karong adlaw dayon masiguraduhan ang kaluwasan. O bisan pa o naluwas na mo, mas mayo nga paminaw ninyo ang mayong balita, balik-balik, dayon ma-refresh ang bagong tingwa o kasing-kasing para pakinabuhi ta para sa Ginoo. So karong topic kay kaluwasan o the Kristiyanong kinabuhi. Okay. So una atong tunan ang kaluwas na pag-usop o atong tunan ang kabahin sa Kristiyanong kinabuhi. So Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, takining bersikulo kay importante nga pulong do diya sa Biblia. Kay atong makita ang dalan sa kaluwasan. O atong makita kung unsa man ang kaluwasan. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, ako rang basa pag-usop. Kay tungo sa grasya naluwas kamo, pinagi sa pagtuo, o kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kinihatak sa Dios. Dili tungo sa mga buhat, aron wala bisan kinsang mangandak.
Atong makita ang dalan sa kaluwasan dinhi sa bersikulo kay tungod sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo. Na importante nga tulo ka pulong dinhi sa bersikulo, grasya, kaluwasan o pagtuo. Buhi pa sa bunini nga wala sa kinsa nga maluwas pinagi sa buhat sa tao. Sakto ba? Yes, wala sa kinsa nga maluwas pinagi sa pagtamo sa simbahan, pagampo, bautismo o mayong binuhatan. Wala sa kinsa nga maluwas pinagi sa buhat sa tao. So mga dinhi sa bersikulo, dili tungo sa mga buhat. Dili tungo sa mga buhat. Dili tungo sa mga buhat sa relihon. Kung dili pinagi sa pagtuo. Pagtuo o buhat kay lahi. Pagtuo kay dili pagtamo sa simbahan. Pagtuo kay dili pagampo. Pagtuo kay dili bautismo. Pagtuo kay dili milagro. Pagtuo kay pagsalik sa kibuhat sa Dios. Nasa naman ninyo? So pagtuo akong mga buhat kay dili masagol. Nasa naman ninyo? Yeah. So Roma chapter 10 verse 17, pagtuo gikan sa papatalingok gikan sa pulong ni Kristo. So madawa nato ang hustong pagtuo pinagi sa pagpaminaw sa kamatuoran. So mga Juan chapter 8 verse 32, ang kamatuoran mga luwas kaninyo. Unsa man ang kamatuoran? Juan chapter 70 verse 17, ang imong pulong mao ang kamatuoran. O Juan chapter 14 verse 6, mingon si Jesus sa iyang kaugalingon, ako mao ang kinabuhi o kamatuoran. Ako mao ang dalan o kamatuoran o kinabuhi. Wala bisag kinsa nga makabsamahan kundi pinagi kanako. I am the way, the truth and life. Si Jesus mao ang kamatuoran mismo. O Juan chapter 1 verse 14, suma sa Biblia nga ang lawas kay nahimong ang pulong kay nahimong lawas. So, si Jesus mao ang kamatuoran o ang pulong mao ang kamatuoran. So mga pinagi sa pulong sa kamatuoran, ilabi na bahayong balita. Kabayin sa pulong sa kaluwasan. So mao kinya grasya. So pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa kibuhat sa Dios, pulong sa kaluwasan, maluwas ta. Nasa naman ninyo? Sa diyang nagtuko kung sa man ang kibuhan ni Yesu Kristo. Sa diyang nakatuko kung sa man ang kibuhan ni Yesu Kristo. Naluwas ko. Sakto ba? Yes. So kibuhan ni Yesu Kristo mao ang grasya. Grasya kay dili physical blessing, grasya kay dili materials. Grasya kay kibuhan ni Yesu Kristo. Para pangnos nako, unsa man ang kibuhan ni Jesus? Namatay si Yesu Kristo dito sa cross. Suma sa Biblia, Isaiah chapter 59 verse 2, ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahamula kaninyo ug sa inyong Dios. Sa talawara sa Dios kanako, pinakadakong problema mao ang mga kasalanan, mga sala. Tayo unsay makarimpyo sa sala nako? Unsay makarimpyo sa sala nako? Dugo ni Yesu Kristo. Yeah, dugo ni Yesu Kristo, di ba? Yeah, Roma chapter 6 verse 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kung walay kamatayon ni Yesu Kristo, dili mawala ang sala. Bisa pang magampo ko, magasimba ko, magabuhat ko sa takhan dito sa simbahan, kung walay kamatay ni Yesu Kristo, dili mawala ang sala nako. So mga para pasayo sa akong mga sala, para pangnos nako, 2,000 katuig labay sa una, biyani si Yesu Kristo dining kalibutan para mamatay. So dito sa cross, kilansang siya, di ba? Pinagi sa kamatayon ni Yesu Kristo, pinagi sa dugo ni Yesu Kristo, kitubos na ang tanatong mga sala, hangtod sa hangtod. So Hebrews chapter 9 verse 12, kibuhan niya ang walay katapusan nga pagtubos. Eternal redemption. Pinagi sa dugo ni Yesu Kristo. Hebrews chapter 9 verse 22, kung walay pakpal sa dugo, walay kapasalyuan. So pinagi sa dugo ni Yesu Kristo, kipasalyo na ang atong mga sala, hangtod sa hangtod. Mao kinyang grasya. Nasa naman ninyo? Yes. Nalos na ba mo? Nalos na ba mo? Makatuba mo sa langit? Pinagi sa buhan nako, pinagi sa dugo ni Yesu Kristo. Yeah, pinagi sa dugo ni Yesu Kristo. So atong hunaw-hunaw na kabanin nilabaw pa para masiguraduhan
ang kabahin sa kaluwasan. Kung naipagduha-duha, buhay pa sa bunini nga wala pa naluwas gyud. So unang Thessalonica chapter 1 sumal sa Biblia nga kung maluwas gyud ko naay dakong kasayuran. The great assurance. Mao nga bisan pa mamatay ko dili ko mga dulo kay sure kayong buhato ko sa langit. Naluwas ko ako August 7, 2002. Naluwas ko dito pinay sa pakpamin sa mayong balita. Sukadato walay pakduha-duha. Sigurado kayo 100% mga bisan pang mamatay ko, makatuko sa langit 100%. Dili ko mga dulok sa kamatayon. Kung maluwas gyud ka, mawala ang pagduha-duha, mawala ang kahadulok kabahin sa pakuko. So unsa man ang grasya, verse 7, chapter 1 verse 7, basa nato sa nituan. Nga kaniya ana ang atong katupsanan, pinagi sa iyang dugo ang salyo sa atong mga panglapas, sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Pinagi sa dugo. Kang kinsang dugo? Dugo ni Jesus. Unsa man iyang gibuhat? Gipasalyo na niya ang tanatong mga sala. Mao kini ang tinon nga grasya. Nasa naman ninyo? So kung kinsa man ang nakto sa grasya sa Dios kay maluwas. Walay lain nga dalan. Dili pinay sa buwas sa tao. Kundi pinay sa paktuo. So, pakto lamang ang dalan sa langit. Dili buhat. Takhan na nga ito na sa nga pagsabagihapon. Yes, namatay na si Jesus Kristo. Kipasal niyo na akong mga sala. Pero kung dili ko magpadong mayo, kung dili ko mag-alaga sa Ginoong mayo, kung dili ko mutabang suman na mga tao, mapunta ko sa imperyo ng pag-usop. Kung nakunaw na sila sa manini, unsa man ilang gisanik? Grasya sa Diyos o ilang buhat? Kisalik gihapon nila ang ilang buhat, di ba? Yeah. Pagtukuran na sa pakto kay buhat sa tao, sayop tiyan. So para makatuko sa langit, dili kinahanglan bisan unsang buhan nako, di ba? Galatia chapter 2 verse 16, ngani sa hingbaluan ta, nga ang tao wala pa kamatarunga gikan sa mga buhat sa kasuguan, kundi pinagi sa paktuo ni Jesus Kristo, bisan kita mito kang Jesus Kristo, Kristo Jesus. Aron tapagapakamatarungon kita tungo sa paktuo kang Jesus Kristo, o dini tungo sa mga buhat sa kasuguan. Kay tungo sa mga buhat sa kasuguan, wala bisan unsa nga unot nga pagapakamatarungon. Pinagi sa buhat sa kasuguan, wala bisan kinsang nga maluwas. Sakto ba? Sakto? Kaya unsaon nato pakaluwas? Dili pinay sa buwas sa tao, kundi pinagi sa paktuo. Dili pakampo. Dili bautismo. Dili paktamo sa simbahan. Kundi pinay sa unsa? Paktuo. Kaya unsaon nato pakatuo? Faith comes by hearing. Pinay sa pakpaminaw. Dili pinay sa paktamo sa simbahan. Dili pinay sa pakampo. Dili pinay sa bautismo. Dili pinay sa milagro. Nasa naman ninyo? Yes. So mga nga miingon sa Kristo, Marco chapter 1 verse 15, makinuso kamo o tumo kamo sa mayong balita. Tumo kamo. Believe in the gospel. Kundi pinagi sa paktuo. Okay? Nasa naman ninyo? Napsatan? So Galatia chapter 3 verse 26. Pasaw na to sa rituan. Kay kamong tanan mga anak sa Dios pinagi sa paktuo diya kang Kristo Jesus. Yeah. Pinagi sa paktuo. Oh. So sa tipin na sa among gituan, sa tipin na sa akong gituan, maluwas ko o dili ko maluwas. Kung nagtuko sa mayong balita, maluwas ko. Pero kung nagtuko sa bakak, kung nagtuko sa lahi nga mayong balita, kung nagtuko sa mga sayong nga doktrina, bisan pa nagtupot ko, dili ko makato sa langit. Key point kay unsa man akong gituan. What do I believe? This is more important. So dili pinay sa buwa sa tao,
Dili pinay sa pagtamo sa simbahan, dili pinay sa offering, dili pinay sa pag-ampo, dili pinay sa bautismo, dili pinay sa mga buhat sa tao dito sa simbahan, kundi dili pinay sa pagtuo. Nasa naman ninyo? So kung kinsa man ang nakto sa gibuhan ni Jesus, ang maluwas. So naay mahayong example kung unsa man ang dalan sa kaluwasan. Sa diyang namatay sa Kristo, tupan ni Kristo, duha ka tulisan put kay kilansang. Sa sinuktanan, sila duha, wala sila nakatung nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sumaw nga sila duha, nakapasipalan sila sa Ginoo dito sa krus. Pero, pinagi sa pagpamino sa pulong ni Kristo dito sa krus, dahil wala sa duha ka tulisan nga kilansang dito sa krus, usa ka tulisan kay naluwas. Tayo atong hunaw-naon, giunsa niya pakaluwas. Marko chapter 15 verse 27, o kilansang nila uban kaniya, uban kang Kristo. Ang duha ka tulisan, ang usa sa tuo niya ug ang usa sa iyang wala. Sa manini. Okay, pautan ako mo. Katong naluwas, asa man ang iyang bahin? Sa tuo, sa wala. Wala ta kabalo, kay wala yung recording sa Biblia. Pero sumala sa history, kay sumala sa Biblia ang bahin sa tuo sa Dios kay bahin sa pagkamatarong. Sumala sa history, basin ang tulisan nga naluwas kay sa tuo gikan ni Jesus. Okay, nasa man ninyo? Pero wala yung recording diya sa Biblia. Anyway, the fact kay, isa ka tulisan kay naluwas. So, siya. Gikan sa tuo, the tuo, gikan ni Yesu Kristo. So, isa ka tulisan kay naluwas. Giyunsan niya pakaluwas. Nakasimba na ba siya? Wala. Kung nakabuhat siya sa mahayong buhat, wala. Nakapatay siya sa mga tao. Mamumuno. Tayon, nakapabunya pa siya? Wala. Imposible kay gilansang siya, di ba? Wala siya nakabuhat sa pisan unsa. Pero, naluwas siya. Kiyunsa? Kiyunsa niya pakaluwas? Wala siya nakasimba, wala siya nakaampo, wala siya nakatak sa offering, wala siya nakatabang sa uman ng mga tao, kay dahutang tao siya. Kano na nakasala siya? Wala siya nakasimba, wala siya nakaampo, wala siya nakatudlo sa Biblia. Nakabuhat siya sa sala lamang. Pero nga naman, naluwas siya. Kabalo ba mo? Yes. Dili pinag sa buhat, kung dili pinagi sa pagtuo. Mao nga bisan kinsa ang maluwas. Kung maluwas na pinay sa buhat sa tao, kumusta man ang mga tao nga gi-admit sa hospital? Dili sila makabuhat sa bisan unsa, di ba? Katong happy na namatay. Dili sila makabuhat sa bisan unsa. Kung maluwas ang mga tao pina sa mahayong buhat, unsaon nila pakaluwas, di ba? Na interesting story. Isa ka tao kayo gi-admit sa hospital, magsakit kayo. Magsakit kayo, pero magusto siya nga buhato sa langit. So mga isa kadalaw, nakabisa ang isa ka pastor. Sir, gusto ba ka buhato sa langit? Oo, gusto kayo ko, pero dili ko makaba sa pisang unsa. Gusto ka buhato sa langit. Dayon, kung maayo ka, appeal sa church. O magsimba ka kada Domingo, o magsekripisyo ka kada Domingo, o usahay makata ka sa salapi, offering, kung maayo ka. Kung mamatay siya, maluwas na ba siya o dili? Ay dili siya maluwas, di ba? Dili kini dalan sa langit, di ba? Kung makatuta sa langit pinay sa buwas sa tao, sa patinong dilita na nga maluwas. Pero kung maluwas na pinay sa pagtuo, ang mga masakitong pukay, maluwas. Kaya ipakto kay dili buwas sa tao. Nasa naman ninyo? So mahayong example. Isa ka tunisan, bisan pa dili siya makabuha sa bisan unsa kay gilansang siya dito sa krus. Pero naluwas siya tungo sa pagtuo. Okay. Marko chapter 15 verse 32, sa sinuktanan sila duha, wala sila nakatung nga si Jesus mao ang Mesiyas. Chapter 15 verse 32.
Tapaka naunga karon sa krus ni Kristo, ang hari sa Israel aron makakita o makatuo kita, ugang mga nalansang sa krus, kauban niya, nanak boy-boy kanya. Pero isa katulisan, nakapaminaw siya sa pulong ni Yesu Kristo pa kayo. Dito sa krus na pitok ka mga pulong ni Yesu Kristo. Mayong balita kini. So mga nahamgwa niya nga makasala siya, o nahamgwa po niya nga si Jesus ang Mesias dili tao, mao nga nangadulog siya tubangan ni Jesus, kay nahamgwa niya nga mapunta siya sa imperno, nakamgo siya nga makasasala siya, mao nga nai aduna siya mahilustro nga hunahuna, nakatingwa siya sa kaluluwasan, mao nga kinghangyo niya ang kaloy sa Dios sa manini. Luka chapter 23 verse 42. Ug siya miingon, Jesus, hinumdumi ako, kung ikaw moato na sa imong kingharian, asa man ang kingharian? Langit. Tanawa, iyang pakto kay dakong pakto. Hapmi na namatay sa Jesus Kristo, di ba? Pero miingon ang usa ka tulisan, sa diyang moato ka sa imong kingharian, buhay pa sa banin nga mito siya sa pagkabanaw ni Jesus. Kay siya po kay isa ka Hudyo. Dadunggan ako dakang mga higayon nga si Mesias ang mabanhaw. Bisan pa kilansang si Jesus dito sa krus, sa mata sa tao, hapmi na kamatayon. Pero ang isa katulisan iyang pakto kay mito siya nga babanaw si Jesus pagka sa kamatayon. Buhay pa sa balini nga, na-realize niya nga si Jesus mao ang Mesias para mamatay tungo sa sala sa mga tulisan. Nasa man ninyo? O, Jesus, takang mga Pariseo, kitawak si Jesus nila, Labi, teacher. Takanang wala nakatunga si Jesus mao ang Mesias. Pero kitawak siya niya, Jesus. Unsa man ang kahulugan sa Jesus? Maluluwas. Nahangwan niya nga siya mao ang akong maluluwas. Jesus, tungo sa akong mga sala, mapunta ko sa imperno. Mga hinamdumi ko. Unsa boy pasaban niya? Kaloy ko o luwas ako Ginoo. Sadyang muato ka sa imong gingharian, sadyang muato ko sa langit. Hinumdumi ko buhay pa sa banin nga. Gusto po ko nga muato sa langit, luwas ako. Bitubak si Jesus. Verse 43. Atong masansunituan, ug si Jesus miingon kaniya, sa pagkamato na kanimo ako kanimo, karon magauban ka kanako sa paraiso. Pangutan ako mo, asa siya napunta? Sa langit, di ba? Kiyunsa niya pakato sa langit? Pinay sa pakta mo sa simbahan? Wala siya nakasimba. Pinay sa pakampo? Wala. Pinay sa bautismo? Wala. Pinay sa unsa? Paktuo. Unsa man ang iyang kituan? Karong gabi, muubang ka, nako. Si Jesus, dili siya mamakag, di ba? Biblia niya, dili mamakag, di ba? Yeah. Sa diyang nahanggan ako nga, makasala ko, niya to panahon na bitubak si Jesus, himpin na, natupan na, di ba? It is finished. Juan chapter 19 verse 13, it is finished. Nahuman na. Kipasal nyo na. Kipasal nyo na. Aha. Tapos na. Pinay sa pakto, dili pinay sa mahayong buhat. Nasa naman ninyo? Mahayong balita kay dili mahayong buhat sa tao. Mahayong balita mao ang mahayong buhat ni Jesus. Tumo kamo sa mahayong balita. Buhay pa sa nga, tumo kamo sa kamatayon ni Jesus. Tumo kamo sa dugo ni Jesus. Tumo kamo sa grasya ni Jesus. Ayaw sa ligon ang imong buhat. Imong buhat kay dili makalwas nimo. Atong buhat po kay hugaw kayo sa tubangan sa Diyo, di ba? Nasa naman ninyo? Takang mga reliyon, nagtudulo silang nga, buhata ang mayo, simbaha, kanunay, makampo mo, kanunay, para makatumo sa langit. Makampo, mayo. Pagtang ng simbahan, importante, pero dili kini talan sa langit. Nasa naman ninyo? Unsa man ang dadungan sa usa ka tulisan. Sa wala pa siya namatay, nakampo si Jesus sa manini. Luka chapter 23-34.
Amahan pasalyawa sila kay wala sila mangibalo sa ilang kinabuhat. Dadunggapot ang duha ka tulisan, pero ang usa nakatuo, pero ang usa wala nakatuo, di ba? Tayon, ang usa nga nakatuo, asa siya napunta? Langit. Pero ang usa nga wala naluwas, wala nakatuo, asa siya napunta? Imperno. Buhay pa sa nga unsa man ang dalan sa langit. Buwa sa tao o paktuo? Paktuo, nasa naman ninyo? Yeah. So, akong kahimtang parehas. Sa diyang nakapamina ko sa Bible seminar, daungan ako nga, makasala ko, sa mga nakatingwa ko sa kaluwasan, luwas ako, bitubak si Jesus, nahuman na. Nahuman na. Kung walay pulong sa Diyos, wala kinsa nga masigurado sa kaluwasan. Naluwas ko August 7, 2002, sa wala pa ko naluwas, nakasimba ko dugay. Nakapamina ko sa Bible seminar over 10 years. Kabalo na ko nga namatay si Kristo, kabalo na ko nga ang Biblia tinuod, kabalo na ko nga kung sa mga kontento sa kada session, pero wala ko naluwas. Pero atubang sa akong pamilya, namaka ko kanila, naluwas na ko. Pero sa akong kasing-kasing, walay kasiguruan. Kahadalok yapon, kumusta mo? Sigurado kayo? 100%? Kung walay kasiguruan 100%, mao kin ebidensya nga wala pa naluwas. Tayo kung wala pa naluwas, unsaw ninyo pakaluwas 100%. Walay laing nga option, walay shortcut. Pakpaminaw lamang ang dalan sa kasiguruan. Kaya kung walay pakpaminaw, walay hustong pakto. Kung walay hustong pakto, walay 100% kasayuran. Kanunay nahi paktuha-duha, kanunay nahi kahadalok. Makatubak ko sa langit? O dili, makada adlaw. Nahi paktuha. Mao king ebidensya nga wala pa ko naluwas. Mao nga Kristiyano kinabuhi put kay dili klaro. Kung wala tino nga kaluwasan, imposible nga makinabuhi para sa Dios. Sa una, isa ka sister, nakasimba na siya pipila ka year, pero usa ka adlaw sumala sa iyang testimonyo, bingon siya nga bago ra nga naluwas ko karon. So akong gipangutan siya, bago ra nga naluwas? Oo, pastor, sa patinuod, bisan pang naka-appeal ko sa church, dugay, sa patino, wala pa ko sure hangtod karon. Nahipaktuha-duha, pero tungo sa kaulaw, wala ko nakaistorya. Pero nakapamina siya sa Bible seminar, again, mga naluwas siya. Kung naipaktuha-duha, pakpaminaw pa kayo. Kada Bible seminar. Tayo mutabang ang Diyos ninyo para maluwas yun. Yes. Unsa na ito pa katong kipasal nyo na ang tanatong mga sala, miingon si Jesus, nahuman na. It is finished. Unsa mapaktuo, yes. Una, ang itong hibaluan, dili ko makabuhat sa pisang unsa para sa kaluwasan. Ikadua, si Jesus lamang ang makabuhat. So kinana ko maksusi, kung unsa ang gibuan ni Jesus, check. So para sa paktuo, kinangnan check. So kung maka-check ko, kung unsa man ang gibuan ni Kristo, makatok ko. Check and believe. Tayo, unsa na ito paka-check? Pinag-isa? Biblia. Okay, nasa naman ninyo? So kung akong pakto kay dili gibase sa Biblia, dili ko makato sa langit. So para makatuo, angay kong ilabay ang akong kawan yung huna-huna, o kinana ko mututok sa pulong sa Diyos lamang. Mao kinyang pakto. Angay kong saligon, ang pulong sa Diyos lamang. So, unsang phase?
Pinay sa Biblia, makaila ko kung sa magiban Yesus Kristo tayon, makatuo ko. So, pag-ila o pagkaamgo sa gibuhan ni Jesus para sa kaluwasan, o pagtuo sa kaluwasan nga iyang gibuhat. So, kung walay pag-ila, walay pagkatuo, kung walay pagpamina sa pulong sa Diyos, walay pag-ila, di ba? Yes. So, unang Juan chapter 4 verse 16, basa nato sa Juan. O kita nakaila o mituo sa guguma sa Diyos, alang ka nato. Ang Diyos mao ang guguma, ugang magapabilin sa guguma, magapabilin sa Diyos, ugang Diyos magapabilin diha kaniya. Kita nakaila o mito. Kung kisa man ang nakaila kay makatuo. Tayo unsa to pakaila? Pinagisa, pakampo o Biblia? Biblia. Pinas sa Biblia. Dili pinas akong mayong buhat. Kalwasan kay dili depende sa akong mayong buhat, kundi depende sa buhat sa Diyos. So unang Pedro chapter verse 9, sa pagtawan ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kalwasan sa inyong mga kalag. Yes. So pagtuo kay gikan sa pulong sa Diyos. Pagpati kay resulta lamang. So sa tipina sa mga motutuo, pagpati kay lahi, di ba? Nasama ninyo? Sa una na isa ka tipaminaw, naluwas na. Nahangwa niya ang kaluwasan, pero walay luha. Pero lahi nga tipaminaw, nakahilak siya, salamat sa Diyos. Pero ako, mamawalay luha. Kinahang na luha. Pasong ano mas nakilak siya, pero ano mawala ko'y hilak, wala pa ko naluwas. Pakilak kay din ni evidence sa kaluwasan, di ba? Karon, buntak o gabi. Buntak. Sayong nga sapton, di ba? Kinahang na luha. Pastor, buntak tiyay, pero wala ko'y luha. Mao nga wala po ko sure, karon kay buntak. Ang unsa ka sayo? Ang akong saligon ang fact, dilipak patin ako, di ba? Unsa man ang fact? Pulong sa Diyos. Kung yun ang Biblia nga, nahuman na, tayon, dili kinahang na lahi nga mabutang. Nahuman na, mao kinapaktuo. O dili kinang naluha, di ba? Ayaw lantaw ng reaction sa uban ng mga tipaminaw, ayaw lantaw ng inyong kasing-kasing, walay pulos. Inyong pagpati, inyong kasing-kasing kay dili makatak sa kasiguruan. So Proverbs chapter 20 verse 26, basa na to sa rituan. Katong nakasalnik sa iyang kaugalingong kasing-kasing, maui usak ka buwang. Apan bisang kinsang nagalakat sa pakamanggialamon, pagaluwason. Kung kisa man ang makasalik sa ilang kaugalingong kasing-kasing kay buwang, kay kasing-kasing kay dili ka matuoran, unsa ka changeable, di ba? Changeable kayo. So, Biblia lamang ang makatak sa kasiguruan. John chapter 5 verse 39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, tungkol kay kamo na nakunahunang nga diya kanila, may kinabuhi kamo nga walay katapusan o kini sila mao ang nanakpamatot kanako. So, dili pinay sa pagpati, dili pinay sa buwas sa tao, kung dili pinay sa Biblia, maangkon nato ang walay katapusan nga kinabuhi kaluwasan. Nasa man ninyo? So, Bible is the answer. Bible is the way to be saved. Ang Biblia lamang ang dalan sa langit. Nasa man ninyo? O, pinay sa Biblia lamang makailata sa guguma sa Diyos. Unsa man guguma sa Diyos? Kaluwasan. Kamatay niya sa Kristo. Nasa naman ninyo? Yeah. Dayon, unsay natong gituan pinay sa Biblia? What should we believe? What do we believe in the Bible? Mao kini importante. Bisan pa sigurado kayo ko, pero kung naktuko sa bakak, kung naktuko sa sayong mga doktrina, dili ko maluwas. So, mao kini ang summary kay atong nakadunan miyaging session. To una, to kinahanglan nga ang Biblia kay tinuod pila ka porsyento? 100%. Ikadua, kitang tanamaw ang makasasala sa atubangan sa Diyos. Kinatamuto nini. Ikatulo, ang buwas sa tao kay dili makalimpyo sa sala. Okay, hugaw nga lamesa, para panglimpyo sa hugaw nga lamesa, kinang natrapo, di ba?
Pero kung trapo kay hugaw gihapon tayo malimpian ba ang lamesa? Dili. Akong mga buhat kay sama sa hugaw nga trapo. So kinang na putol nga trapo, unsa man putol nga trapo? Si Jesus. Yeah. Verse 4, ang dugo lamang ang makalimpyo sa sala. Kang kinsang dugo? Dugo ni Jesus. O, mao nga, namatay na si Jesus dito sa krus, 2,000 katuig nga ilabay sa una. So pinay sa iyang dugo, ipasalyo na ang tanatong mga sala, pinagi sa dugo ni Jesus, hangto sa hangtot. Walay katapusan nga paktubos, walay katapusan, buhay pa sa panini nga, kikan sa sinuktanan, hangto sa katapusan. Walay limitation. Unlimited forgiveness. Unconditional love. Nasa naman ninyo? Yes. Eternal redemption. Walay katapusan nga paktubos. Wala hanggang katapusan. O, pagkaman sa kamatay ni Yesu Kristo, nabanaw na si Yesu Kristo. Nga naman nabanaw siya? Kung wala siya nabanaw, dilita makatong nga naman namatay siya. Kung wala siya nabanhaw, makasayop ang mga tao nga basin namatay siya tungo sa iyang sala. Pero, ado na ba siya sala? Wala. Wala. Kipanangkon si Jesus sa balang Espiritu. Wala siya sala. Mga nga nabanaw siya. Mga nga makatutang nga, aha, humana ang pakukom, aha, humana ang kapasalyuan. Iyong nga ebidensya nga na humana ang tanan, nabanaw siya. Nasa naman ninyo? Yes. O, dili mawala ang kalwasan. Mawala ba ang kalwasan o dili? Gihapon na yung mga tikpaminaw nga nakasayop. Oh, nalwas na ko. Kipasal nyo na akong mga sala sa una karon. Pero kung makpakok sa lapaguso ugma, kung makpakok sa lapaguso sunong nga semana, mapunta ko sa impero ng pagusop. Hustong pakto o sayo nga pakto? Husto. O sayo. Oh, walay kamot. Okay. Kung makpakok sa lapaguso, mapunta ko sa imperno. O bisan pang makpakok sa la, dili ko mapunta sa imperno. Ang katong wala naka taas, kasi walay kamot. Kung mapunta ko sa imperno pag-usop, tungo sa akong mga salpag-usop, buhay pa sa buniming nga mawalang kalwa sa pag-usop, di ba? Tayo, kung mapunta ko sa imperno pag-usop, tungo sa akong mga sala sa uguma, unsa akong buhat to? Tayo, dugura ma ang makalimpyo, di ba? Tayo, kinang na ba siya Jesus mamatay pag-usop? Kung mapunta ko sa imperno pag-usop, unsa nga iyang buhaton? Kinang siya mamatay, kadadalaw, di ba? Kamatayon, pagkapanaw, kamatayon, pagkapanaw, kamatayon, pagkapanaw. So, isa ka, Kristiyano kay nangutan na kang Yesu Kristo. Ginoo, unsa man na yung kipang buhat? Busy kayo, wala pa human, kinana ko mamatay. Again, kayo, baka patayon ka sa sala. Sayang kayo. Unsa ka sayo? Kapil naman namatay siya. Kausa, once for all. Atong nakad na, di ba? Pinay sa usa ka kamatayon, kipasalyo niya ang tanan, lahat. Sumawa nga dili mawala ang kaluwasan. Nasa man ninyo? Tayo, unsay mahitabo kung makpakok sa lapag-usop? Bisan pa dili ko mapunta sa imperno, makatak ang Dios disiplina. Nasa man ninyo? Yeah, iyo nga kinikanan. So atong tunan unya. Yeah. So Hebrews chapter 7 verse 25. Busa usap siya arang makaluwas sa himpit gayud kanilang nanak duol kanak ato sa Dios pinagi kaniya. Sangni siya buhi. Siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Si Jesus buhi gihapon mao nga iyang kapasalyan kay epektibo hangto sa hangto. Nasa man ninyo? Nasa taman ninyo? Yes. So, unsa man ang iyang gibuha para papasalyo atong i-remind pag-usop shortly. Juan chapter 1 verse 29 atong basaon. Tanawa ang korodero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Kinsa ang korodero sa Dios? Si Jesus Kristo. Unsa man iyang gibuhat? Kikuha niya ang sala sa kalibutan. Buhay pa sabi niya kikuha niya ang tanan kong mga sala sa una karon umalabot. Kikuha ni Jesus ang tanan atong mga sala. Kikuha ni Jesus ang sala sa kalibutan. Kikan sa sala sa pinakaw ng tao hangto sa sala sa katabsang tao. Kumusta ang mga silingan? Bisan pa wala sila nakapaminaw sa Bible study nila. Kumusta may ilang mga sala? Kikuha ba na nila? Wala.
Kumusta ang mga mamumuno dito sa bilangguan? Gikuha ba po ni Jesus ang ilang mga sala? Wala. Oh. Pero dili tanan nga makato sa lang, di ba? Ano man? Dili tanan nga nagtuo. Ano man dili tanan nga nagtuo? Dili tanan nga nakapaminaw sa mayong balita. Nasa naman ninyo? O tayo sa mga tikpaminaw, nakapaminaw sa mayong balita, dili tanan nga nalos kay, dili tanan nga nakahinulsor. Ano man dili tanan nga nakahinulsor kay dili tanan nga kanan nga maluwas. Kay dili tanan nga adunay open mind. Yes. So kikuha niya ang sala sa kalibutan. Okay, so atong lantaw ng isa ka video, sumala sa Biblia niya, sadyang nakapasaan si Jesus sa iyang krus, kay mababugat kayo o sakit kayo ang iyang lawas, di ba? Kay gitangtang na ang panit, o nahidugo, nakpagas siya og dugo, o mabugat kayo ang krus, mao nga sa talan, gitawag ang isa ka tawo, si Simon. Aduna siya isa ka bata, si Rupo. So si Rupo, dalwa siya, o mahimo siyang importante nga leader sa church, sa Olia Church. So nakita nila ang kamatayan ni Kristo. Okay? So kung kisa man ang mutanaw sa kamatayan ni Kristo, pinangi sa Biblia ang maluwas. So mga tanawa, ang korodero sa Diyos, nga nagakuha sa sala, sa kalibutan. Behold, buhay pa sabi nga, look and believe. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Kaya itong lantaw ng isa ka video. Walking on the road to Jerusalem, the time had come to sacrifice again. My two small sons, they walked beside me down the road. The reason that they came was to watch the Lamb. They said, Daddy, Daddy, well, what will we see there? There's so much that we don't understand. And so I told them of Moses, Father Abraham. Then I said, dear children, watch the Lamb. There will be so many in Jerusalem today. We must be sure this little lamb doesn't run away. And I told them of Moses and Father Abraham. Then I said, dear children, watch the Lamb. When we reached the city, I knew something must be wrong. There were no joyful worshipers there, no joyful worship song. And I stood there with my children in the midst of angry men. Then I heard a crowd cry out, let's crucify him. We tried to leave the city, but we could not get away. Forced to play in this drama, a part I did not want to play. Why upon this day were men condemned to die?
first one cried for mercy. The people gave him none. The second one was violent, and he was arrogant and loud. I still can hear his angry voice screaming at the crowd. Then someone said, "There's Jesus." And I scarce believed my eyes. A man so badly beaten, he barely looked alive. Blood poured from his body, from the thorns on his brow, running down the cross and falling to the ground. I watched him as he struggled, and I watched him when he fell. The cross came down upon his back. The crowd began to yell, and in that moment I felt such agony. In that moment I felt such loss, till a Roman soldier grabbed my arm and screamed, "You! Carry his cross!" At first, I tried to resist him, but his hand reached for his soul. And so I knelt and I took the cross from the Lord. I put it on my shoulder, and we started down the street. And the blood that he'd been shedding was running down my cheek. They led us to Golgotha. They drove nails deep in his feet and hands. And on the cross I heard him pray, "Father, forgive them." Never have I seen such love in any other eye. Into thy hands I commit my spirit, he prayed, and then he died. I stood for what seemed like years, lost all sense of time. Then I felt these little hands holding on to mine. My children stood there weeping, and I heard the oldest say, "Father, please forgive us. The lamb ran away." Daddy, Daddy, what have we seen here? There's so much that we don't understand. So I took them in my arms. We turned and faced the cross. And I said, "Dear children, watch the Lamb." Yes. Sa diyang namatay si Kristo, kasi nakita ninyo ang Linux, ang karanerong usa ka karadero nga gidala sa usa ka bata, nawala, di ba? Sa mga mingos yang nga, sorry father, kay nawala na ang karanero. Kay sa daang tukon, kipatay sa mga isalitang mga karonero, di ba?
para pagpasalyo sa ilang mga sala. Pero unsa man ang tubak sa papa, amahan. Tanawa ang korodero. Nawala ng korodero, pero bingo ng amahan kaniya. Tanawa ang korodero. Unsa ba ipasabot nini? Ang mga hayop kay anino. Tino nga korodero kay dito sa cross. Tanawa ang korodero sa Diyos. So kang kinsang sala namatay sila para sa akong mga sala. So si Jesus mao ang akong korodero. Sakto ba? Sakto? Nasa naman ninyo? Yes. Para papasalyo sa akong mga sala, namatay na iyong nga korodero. So, walay rason nga mamatay siya pag-usap, di ba? Pinay sa iyang kamatayan dito sa cross, kitubos na niya ang tanan kong mga sala nga hingpit. Nagtuba mo? Yes. Hebrews chapter 9 verse 11. Apan si Kristo nga miabot nga usa ka labawong saserote sa mga mayong butang nga palaboton, pinagi sa labing dako ug labing himpin nga tabernakulo, nga dili binuha sa mga kamot, nga kung sa iron dili nining pakabuhata. Yeah. Unsa way pasaban nini? Okay. O akong ipakitang Biblia, Hebrews chapter 9 verse 12. Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9 verse 11, 12. Apan si Kristo nga miabot nga usa ka labang saserote sa mga mahayong butang nga palaboton, pinagi sa labing dako ug labing hingpit nga tabernakulo, nga dili binuhat sa mga kamot, nga kung sa iron dili nining tapakabuhata. Verse 12. Katong basang sulituan, dili usab pinagi sa dugo sa mga kanding ni sa mga nating baka, kundi pinagi sa iyang kawalingong dugo, misulo sa makausang nga sa gihapon, ngadto sa taping nga balaan, sa nakabot niya ang walay katapusan nga pagtubos. So pinagi sa kamatayon ni Jesus, pinagi sa dugo ni Jesus Kristo, pila sa akong mga sala ang gipasalyo niya? Pila sa akong mga sala ang gipasalyo niya? Tanan-tanan. Mao kinya walay katapusan nga pagtubos. Kumusta man akong mga sala sa una, gipasalyo na ba wala pa? Kumusta akong mga sala karon, gipasalyo na ba wala pa? Akong mga sala sa umalabot, kipasalyo na ba wala pa? Kipasalyo na. Kipasalyo niya ang tanan. Yes. So, pinay sa dugo ni Jesus Kristo, kitubos na niya ang tanatong mga sala hangto sa hangtot. Akong mga sala sa una karon umalabot, kipasalyo niya ang tanan. Yeah. So sa patinuod, kikan sa adlaw sa kamatayon ni Jesus Kristo, ang mga sala sa mga tao nga natawo sa bagong tugong kay sama sa sala sa umalabot, di ba? Sa akong mga sala sa una karon umalabot, tala akong mga sala kay sama sa sala sa umalabot. Kikan sa adlaw sa kamatayon ni Jesus. Kikuha niya ang tanan. So, example, gusto kong mopalni sa balay. Pero kulang ang budget. So mga mobaya ko sa 1 month rental fee, dayon pila ka bulan mabuhi ko. Kung mobaya ko rental fee para sa 1 month, dayon pila ka months mabuhi ko dito sa balay. 1 month, di ba? Kung mobaya ko sa rental fee para sa 2 months, pila ka bulan nga mabuhi ko? 2 months. Dadawan na ko ang dakong budget. So mga akong paliton ang balay. Dayon, pila ka months nga mabuhi ko dito? Hangto sa hangto, di ba? Sakto ba? Yes, sa manini, pila sa akong mga salang gipasalyo niya? 1 month na lang? 2 months na lang? Dili. Hangto sa hangto. Nasa naman ninyo? Yes. Gibayan na niya. Kaya ang bayad sa salamaw ang kamatayon. So pinasa iyang dugo, gibayaran na. Nagtuba mo? Yes. O, main chito pagusok. So hangto karon,
atong nakaduna ko unsa man ang dalan sa langit, unsa man dalan sa langit, pagtuo, o unsa man atong gituan, kamatayon ni Jesus. Walay katapusan nga pagtubos. Tayong main tito pag-usop, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Kay tungo sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo. O kana tinligikan sa inyong kaugalingon, kini hatak sa Dios. Dili tungo sa mga buhat aron wala bisan kinsa nga mangandak. Hatak sa Dios, gift of God. Pinagi nini madawa nato ang dakang mga leksyon. Kabay sa kaluwasan, salvation is gift from God. Na importante nga leksyon, ngano man kaluwasan kay hatak sa Dios. Gift. Gift na pasabot given, di ba? Given. Gift kay gikan sa given. Buhay pasabot ni nga dili gikan nako, kun dili gikan sa mga pakatag, di ba? So, hatak, gift, hatak. Buhay pasabot kinsay nakatak, ako o ang Dios. Kaluwasan kay dili gikan nako, kun dili gikan sa Dios. Mga kaluwasan kay hatak sa Dios. Nasa naman ninyo? Gift. Gift na pasabot dili gikan nako, kun dili gikan sa Dios. So naipipila ka kahulugan. Ngano man kaluwasan kay hatak sa Dios. Una, guguma sa Dios. Yeah. Lahi guguma ko sa akong asawa. Mao nga makahatak ko sa kasa para sa akong asawa. Sakto ba? Bisan pang mahal, kung nahiguguma ko sa akong asawa, makahatak ko sa gift. Sakto ba? So diya sa gasa, diya sa hatak, naiguguma. Nasa naman ninyo? Oh. Kung dawato ninyo ang gift, kumusta man inyong kasing-kasing? Mayo ra ba o dili mayo? Mayo, di ba? Kaya, takong grasya. So ngano man kaluwasan mao ang hatak sa Dios, kay kaluwasan mao ang guguma sa Dios. Mao ang atong gitawag, kaluwasan mao ang hatak sa Dios. Isaiah chapter 43 verse 25. Pasan na to sa rituan. Ako, bisan ako mao siyang nagapala sa imong kalapasan, tungo sa akong kaugalingon, dili na ako mahinumdum sa imong mga salangano man naluwas ko, tungo sa akong mayong buhat, tungo sa guguma sa Dios. Tungo sa guguma sa Dios. Ano man, sa pati wala ko yung mahayong buhat atubangan niya. Pero ano man naluwas ko, dili tungo sa akong mayong buhat, kundi tungo sa guguma sa Dios. Para niya, naluwas ko. Dili naman para nako, kundi para niya. Naluwas ko. Nasa taman ninyo? Yes. Example, nahulog ang akong bata dito sa dagat. So, iyo nga ginika na unsa akong buhaton. Pasin, busulok ko sa dagat o akong kuhawon siya, di ba? Tayo makasulti ko sa manini. Nakaluwas ko nimo, dili namang para sa imong kinabuhi, kundili para nako. Kay kung mamatay ka, unsaon nako paka kinabuhi dining kalibutan. Dili ko mabuhi kung mawala ka. Mao nga naluwas ka pinay sa kong tabang, dili namang para nimo kundi para nako. Baka sulti ko sa manini, di ba? Sa manini, ang Biblia kay nang ingon. Dangingon ang Biblia. Ang Dios kay nakaistor sa manini. Bisan ako mao siyang nagapala sa imong kalapasan tungo sa akong kaugalingon. Kay dili siya ganahan nga mapunta ko sa impierno. Tungo sa guguma sa Dios. Nasa taman ninyo? Yeah. Pero, akong giluwas ang silingan. Ano man, nakaluwas ko niya. Dili para nako, kundi para niya, di ba? Pero, anak kay lahi. Okay? Roma chapter 5 verse 8. Pasaw na to sa rituan. Apalang Diyos nagapasundayak sa iyang kaugalingon guguma, alam ka na to nga sa mga makasasalapa kita, si Kristo namatay tungot ka na to. Mao kinyang historical fact, unsa man ang pakto, si Kristo namatay tungot ka na ko. Yes, sakto. Tungot ka na ko. Kay, gihiguguma ko sa Diyos. Nasa man ninyo? So kung kinsa man ang naluwas kay nakaamgo, kung unsa man ang guguma sa Diyos. Roma chapter 5 verse 9. Busa labi na kayot nga ginapakamatarong kita karon diya sa iyang dugo, maniluwas kita kikan sa kaligot ko sa Dios pinagi kaniya. Verse 10. Kay kung sa mga kaway pa kita,
Kipasik uli kita sa Diyos, pinagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi na kayo't kay kipasik uli kita, maniluwas kita tungo sa iyang kinabuhi. Kumusta man ang atong kahimtang sa wala pa ta naluwas? Kaway. Okay. Kung naikaway nimo, pwede nga mamatay ka para niya? Lisok kayo, di ba? Ganyan po, nakapangawad siya sa imong bahandi, nakapatay siya sa imong pamilya, pwede nga mamatay ka para niya? Lisok kayo. Usahay na yung mga tao nga namatay para sa mga mahayong tao, di ba? Suma sa Biblia niya. Pero lisok kayo nga mamatay para sa mga kahaway. Unsa man ang kamatay ni Kristo, namatay siya para sa kaway. Kinsay kaway kaniya? Ako, di ba? Sakto ba? Sa wala pa ko naluwas, kaway ko kaniya. Pero iyang kamatayon, kay dili tungo sa akong mayong buhat, kundi tungo sa iyang guguma. Bisan pa kaway ko kaniya, bisan pa nakasala ko kaniya, bisan pa aduna ko dakang mga sala, bisan pa aduna ko dakong sala, pero bisan pa hugaw ko, dautang ko, dili matarong ko, namatay siya tungo sa iyang guguma, dili tungo sa akong mahayong buhat. Nasa naman ninyo? So unsa ka dakong grasya? Kung kisa man ang nakaamgo sa iyang guguma kay babago, pagkaman sa kaluwas. Tungo sa akong mga sala, namatay siya. So mga tubangan sa iyang kamatayon, kanay, kasing-kasing, sorry kayo Ginoo. Tungo sa akong mga sala, namatay ka. Mga hinahinay, gusto kong magundang sa sala. Natural kayo. Juan chapter 3 verse 16. Basa na to sa Juan. Kani gihiguguma sa Dios ang kalibutan sa pakaaging nga gihatak niya ang iyang anak nga buktong aron ang tanan nga muto kaniya dili mawala unili may kinabuhi nga walay katapusan. Lakay laba mo ni Isaac. Brother sisters nga naluwas kay nakahibalo, nakaila si Isaac. Ta anak ni Abraham, di ba? Sa diyang nakita si Abraham 100 years old, nakanak siya ni Isaac. Unsa ka bilinon, di ba? Unsa ka bilinon. Kaya sa diyang tigol lang si Abraham o Sarah, nakanak sila ni Isaac. Unsa ka bilinon. Pero usa ka dalaw, kitawak si Abraham sa Dios. Ihalan nimo ang imong anak. Ihalan nimo ang imong anak. Iyong burnt offering. Buhay pa sabi nga, patyon ang imong anak. Diya to pa na, kumusta makasing-kasing ni Abraham? Pasin sakit kayo, di ba? Unsa man Ginoo, angay kong ihalad ang anak, pero imbis na ang pangnekramo, puntak sayo, nakaato siya uban ni Isaac dito sa Bukid sa Moria. Sa diyang nakapatay si Abraham ni Isaac, naitingok sa Diyos, stop! Nakita na nako ang imo pagtuo. Kay mao kinya paksulay sa Dios. So, mao kinya anino sa kamatayon ni Kristo. Si Abraham kay anino sa Dios, si Isaac kay anino ni Kristo. Sa diyang namatay sa Kristo, namatay siya iyong nga anak, tayo iyong nga amahan ang Dios. Kumusta man ang kasing-kasing niya? Di ba? Para luwason ko, ihalas sa Dios ang iyang anak. Dapat tinapot niya ang dakong sakit yung amahan nga nakalabay sa anak. Pasing kinikanan, kung kinangnan mo mulabay sa inyong anak karon, makababa mo? O kung namatay na ang inyong anak karon, kumusta mo? Dakong sakit, di ba? Sa manini, kilabay na sa Diyos ang iyang anak. Sumaw nga, sa diyang namatay sa Kristo dito sa cross, mingon siya. Ang Diyos, nga naman kilabay ko. Yes. Para luwason ko, kilabay si Jesus sa Diyos. Nasa man ninyo? So, iyong nga anak, unsa ka sakit. Nga naman kilabay ko. Iyong nga amahan, unsa ka sakit, kay kilabay niya ang iyang anak. Para luwason ko, kidawan niya ang dakong sakit, mao kinyang guguma. Okay, so atong lantaw ng isa ka video,
kining video kay makapakita og maayo kung sa man ang guguma sa amahan o sakripisyo sa anak. Okay, atong nantaw. Bro. Spí. Tati, mohl bych jít s tebou zítra do práce? Na most? Ty už je hrozně brzo tma, kdybys nic neviděl. Si vezmeme baterku. Láďo, na mostě je hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Dobro. Dobro. Láďo. Ano, Láďo. ano. Ale. Ej, A spali. A spali. A spali. a spali, a spali. A teď doopravdy. Za hodinu pojede vlákem. Za 30 minut pro tebe přijdu a půjdeme nahoru a budeme pouštět čoupátka. Položíme most. No, mostem položíme most, jo? Jo. 30 minut sedět, nikam neběhat. Jasný? Tak jo. Tak čau. 아버지 당신의 마음이 있는 곳에 나의 마음이 있기를 원해요. 아버지 당신의 눈물이 고인 곳에 나의 눈물이 고이길 원해요. 아버지 당신이 바라보는 영혼에게 나의 두 눈이 향하길 원해요. 아버지 당신이 울고 있는 어두운 땅에 나의 두 발이 향하길 원해요. 나의 마음이 아버지의 마음 알아. 내 모든 뜻 아버지의 뜻이 될 수 있기를. 나의 온몸이 아버지의 마음 알아. 내 모든 삶 당신의 삶 되기를. Tati! Tati, vlaky nemoc brzo! Tati, ten vlak jede moc brzo! 아버지 당신의 마음이 있는 곳에 나의 마음이 있기를 원해요. 아버지 당신의 눈물이 고인 곳에 나의 눈물이 고이길 원해요. 아버지 당신이 바라보는 영혼에게 나의 두 눈이 향하길 원해요. 아버지 당신이 울고 있는 발이 향하길 원해요. 나의 마음 아버지
내 모든 뜻 아버지의 뜻이 될 수 있기를 나의 온몸이 아버지의 마음 알아 내 모든 삶 당신의 삶 되기를 내 모든 삶 당신의 삶 되기를 Ani vamos ter na zemi. Si vezmeme horkou čokoládu. Yes. So para sa mga tao, nakasekripisyo ang amahan o nakasekripisyo put ang bata. Para luwasan ko, nakasekripisyo put ang Diyos o nakasekripisyo put si Yesu Kristo. Nasa man ninyo? Yeah, unsa ka dakong guguma. So diya sa kaluwasan, naay guguma. O, ngano man kaluwasan kay hatak sa Diyos? Libre. Example, buhatak ko sa cellphone, yung gift. Pero kung mangayo ko sa pagpalit, uli, tayo dili kini gift, di ba? Yes. So gift kay libre. So mga dili mawala ang kaluwasan. Nasabtan? Yes. Roma chapter 4 verse 4 to 6. Apan yatong nakabuhat ang balos dili tapaga isipon kaniya ingon nga sa grasya kundi ingon nga sa utang apan yatong wala magbuhat kundi nga nagatuo kaniya nga nagapakamatarong sa dili Dios non ang iyang pagtuo ginaisip kaniya nga sa pakamatarong ingon mausap si David nagalitok sa panalangin ibabaw sa taong nga kaniya ginaisip sa Dios ang pakamatarong kawas sa mga buhat dili kinang nang buwas sa taong ano man libre kay kalwasan kay libre. Verse 7 to 8, pasang na to, mga bulahan sila kansang mga kadautan gipasaylo o kansang mga sala kitabunan. Bulahan ang tao nga dili pag-isipon sa Ginoo ang iyang sala. O, nasa taman ninyo? So kalwasan kay libre, mga dili mawala ang kalwasan. Okay? Kumusta man ang sekripisyo sa mama? Okay. Libre, di ba? Libre. Unay mga mother, pagkaman sa diyang mahimong ang bata ninyo hamtong, makahangyo ba mo sa lapi? Kaya hangto karon, sulo sa 20 years, nakapantay ko ninyo sa mga bayad. Mo kurente, o tubig, magpakaon. Makahangyo ba mo sa salapi kanila?
Dili nga naman, sakripisyo sa mother kay mahal o libre. Mao nga bilinon ang mga guguma sa mother, di ba? Kay libre. Kung mangayo ang mama sa salapi kaninyo, iyang guguma kay dili bilinon, di ba? Yeah. So, ato na tayo isa ka video, guguma sa mother kay free. My little girl came up to me in the kitchen this evening while I was fixing supper, and she handed me a piece of paper she'd been writing on, and after wiping my hands on my apron, I read it, and this is what it said. For mowing the yard, $5. For making my own bed this week, $1. Going to the store, 50 cents. Playing with little sister while you went to the store, 25 cents. Taking out the trash, $1. Getting a good report card, $5. And for raking the yard, $2. Total owed, $14.75. Well, I looked at her, standing there expectantly, and 1,000 memories flashed through my mind. And so I picked up the pen and, turning the paper over, this is what I wrote. For the 9 months I carried you, growing inside me, no charge. For the nights I've sat up with you, doctored you, prayed for you, no charge. For the toys, food and clothes, and for wiping your nose, there's no charge. When you add it all up, the full cost of my love is no charge. Well, when she finished reading, she had great big old tears in her eyes, and she looked up at me and said, Mommy, I sure do love you. then she took the pen and in great big letters she wrote, paid in full. When you add it all up, the cost of real love is no charge. Yes. 미혼ang mother nga the cost of real love is no charge. So, tungo sa perfecto nga guguma sa Diyos, dili kinahanglan akong buhat, di ba? Sakto ba? Para maluwas ko, kinahanglan ba mayong buhat nako? Dili kinahanglan. Para maluwas ko, kinahanglan dakang mga pagampo nako? Dili kinahanglan. Para maluwas ko, kinahanglan dakong sakripisyo nako? Dili kinahanglan ano man? Nakasekripisyo na si Jesus para nako. Mao nga libre ang iyang guguma. So mga kung kinsa man ang kanang nga maluwas kay maluwas. Kay gibayan na niya. Nasa naman ninyo? Pinay sa iyang dugo, gibayan na. Unsa ka dakong grasya. So mga kung makatuko sa langit tungo sa akong mayong buhat, walay pulos ang iyang kamatayon. Galatians chapter 2 verse 21. Atong masahon sa rituan. Wala ko ikasalikway ang grasya sa Diyos. Kay kung ang pagkamatarong pinagipas sa kasuguan, nan si Kristo namatay sa walay hinungdan. Yes. Galatians chapter 3 verse 10 to 11. Kay ang tanan nga ana sa mga kabuhat sa kasuguan, ana sila sa ilarom sa paktunglo, kay nahasulan na. Kitunglo ang tanan nga dili mapadayon sa tanan nga mga butang nga nahasulat sa basahon sa kasuguan, aron pagbuhaton nila. Yeah.
karon nga tungod sa kasuguan walay bisan kinsa nga gipakamatarong sa tubangan sa Dios, mahayang man kayang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. Yeah. Nasa naman ninyo? Yes. The libre. So, tong kay kalwasan kay gift. Yeah, kini walay bayat nga regalo para kanimo. Namatay na ako para kanimo. Wala ko'y gibuan nga ako ra, akong nadawan nga gibuan ni Jesus para kanako. So unsa man ang kalwasan? Paktawas sa iyang gibuhat. Pinay sa pakto. So unsa itong buhaton? Papasalaman lamang, di ba? Papasalaman. Salamat sa Dios. O kalwasan kay dili gikan sa tao kundi ni gikan sa Dios. Kinsay nakahatak sa kalwasan? Ang Dios. So Titus chapter 2 verse 11. Kayang grasya sa Dios nga nagadala sa kalwasan. Napakita sa tanang mga tao. Kinsay nakahatak sa kalwasan? Ang Dios. Ano man kalwasan kay hatak sa Dios? Kay dili mawala ang kalwasan. Dili siya mokuha sa kalwasan pag-usop. Sumala sa Biblia niya, John chapter 10 verse 28. Basa na to. O ako nagahatak kanila sa kinabuhi nga walay katapusan, o sila dili nagayot mawala, o wala bisan kinsa nga makaagaw kanila sa akong kamot. Wala bisan kinsa nga makaagaw sa kalwasan gikan sa kamot sa Dios. Okay, nasa naman ninyo? Yes. Okay, Roma chapter 8 verse 15. Kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pakaulipon, pag-usap ngadto sa kahadlok. Kundi nakadawat kamo sa espiritu sa paka-inak-anak nga tungod kaniya nagaingon kita aba amahan. Sadyang nalwasta nahimo natang anak sa Dios. Unsa to? Anak sa Dios. Importante kayo. Okay. Sadyang nalwasta nahimo tang anak sa Dios. Sa wala pa ta naluwas, kitang tanang kay anak sa yawa. Sama sa anak sa yawa. Pero sadyang nalwasta nahimo tang anak sa Diyos. Dayon, importante kayo, sa una, isa ka tao, makililimos. Pero tungkol sa grasya sa hari, siya kay nahimong prinsipe. Okay, so kakaron, ikaw kay akong anak. Yeah. Pero gihapon na kinayang makilimos, di ba? So mga hina-hina na siya, babago. Pero position, prinsipe siya o makilimos gihapon. Prinsipe siya, diba? Pero gihapon na kinayang nga makilimos. So mga kinang na siya, babago. Sa manini, sadyang nalwasta, nahimutang anak sa Diyos. Pero gihapon na kinayang nga makasala, diba? Gihapon na kinang makasasala sa lawas. Mga bisan pa, nahimutang anak sa Diyos, na possibilidad nga makasala ta pag-usop. Sakto ba? Sakto? Yes. So sa wala pang kaluwasan, makasala ta. O tungo sa sala, kinanan ta hukuman dito sa imperno. Pero naluwas na ta. So mga nahimutang anak sa Diyos. Ang ka nahimong amahan. So kung makpat ta pag-usop, unsay may tabo? Imperno pag-usop o buhatak ang Diyos disiplina? Disiplina kay dili imperno. Usahay mawala ang kwarta, usahay moabot ang sakit, problema, mahitabo ang konflikto. Iyong nga disiplina para makaundang sa sala. Tungo sa guguma sa Diyos. Disiplina po kay tungo sa guguma sa Diyos. So asa ta mapunta kung maluwas na ta? Ito sa langit. Dayon, atubangan sa Diyos, naay tuwa ka klase nga anak. Anang nga naktuman, anang nga naksupa. Okay, pangutan ako mo. Nahitwa ka anak, sa tubangan nimo, imong anak. Mahayong anak, tautang anak. Okay, pangutan ako mo. Kinsay imong anak? Sigurado? Pastor, akong anak kay mahayong anak lamang. Bisa pa naay tautang anak, siya po kay anak gihapon. Sakto ba? Nasa naman ninyo? Yes. Importante, tanawa. Bisan pa isa ka anak kay nagasupa.
makalabay ba ko niya? Kaya, nakasupak pa ka? Suka karon ikaw kay dili akong anak. Mawala ba ang position sa iyong anak? Dili mawala gihapon? Gihapon? Anak. Unsa man na kasing kayo sa ginikanan? Kasing kayo sa ginikanan kay dili ka na nga mawala siya, di ba? Gusto gyud ang ginikanan nga babago siya, sakto ba? Mao nga buhatag ang Dios disiplina dili imperno. Kung mapunta ko sa imperno pag-usop to kay magpa ko sa pag-usop, baho ba kinyang guguma sa Dios? Oh, nalwas na ka kabingi, bago na nga nalwas. Oh, Ginoo, nalwas na ko. Pero karon kanina dito sa balay, akong bana, magtapol lang siya, mga nangiso ko kanya. Wake up! Mangmata ka, ano man tugay nga mata. Sorry Ginoo, bisa pang nalwas na ko kagabi, nangisok ko sa akong bana. Mapunta ba ko sa imperno? Kung mapunta ko sa imperno pag-usop, bawa ba kinyang guguma sa Diyos? Dili. Bisa pang nakasupa ko, gihapon, anak ko sa Diyos. Sakto ba? Anak ko. Gihapon, ako mao ang anak sa Diyos. Nasa naman ninyo? Yeah. So, para sa anang nga nagatuman, para sa mga Kristiyano nga nagatuman, muani ang ganti. Para sa mga Kristiyano nga nagasupak, bisan pang nalwas na, pero tungo sa kinay nga makasala, tungo sa kaunyangon, kung mangisok sila, kung makaba sila pag-usop, unsay muani? Imperyo pag-usop o disiplina? Disiplina, ano man? Ang itong unaw-unaw, unsa man ang motibo sa disiplina? Kay dili ang Diyos nga kanang nga bawal ako. Sakto ba? Nasa naman ninyo? Iyong nga ginikanan kung naay mga anang nga nagasupak, usahay maka hatang mo sa disiplina, di ba? Okay, karong semana, walay allowance. Walay allowance. Walay allowance karon kay nagasupak ka. Ngano man dili ano wala ko nakatak sa allowance kay kanaunta ko nga bawala siya, kanaunta ko nga babago siya. Kanaunta ko nga babago siya kay nahiguguma ko niya gihapon. Ngano man magahatag ang Dios disiplina kanako? Dili tungo sa pagtumot kun dili tungo sa guguma sa Dios. Kay kanang gyud ang Dios nga babago ko, kanang gyud ang Dios nga makalabay ko sa mga sala. Dili mawala ang kaluwasan. Ano man, namatay na siya para nako, mao dili mawala ang kaluwasan. Sakto ba? Insakto ba? Insakto ba? Yes. Kay kaluwasan kay guguma. Yeah. Hebrews chapter 12 verse 6. Kayang gihiguguma sa Ginoo gikasigo niya. O kinahampak ang taksa-taksa ka anak nga iyang gidawat. Kinsay makadawa sa disiplina. Mga anak, example isa ka silingan, isa ka bata, magiguba niya ang magbaso, mo plato, walay rason nga maghampak ko niya, di ba? Ngano mas siya kay dili akong anak. Pastor, bisan pa nakasimba ko kada Domingo, walay disiplina. Basin gihiguma gyud ko sa Dios. Kay walay disiplina. Sorry kayo, mao kin ebidensya nga wala pa ka naluwas. Sumala sa Biblia, kung walay disiplina, dili kin ebidensya nga walay anak. Hebrews chapter 12 verse 7 to 8. Basa na to. Kaya lang sa pagpamatarong nga kamo kinapaantos, ang Dios nagamatuto kaninyo sama sa pangmatuto sa mga anak. Kay kinsa ba ang anak nga wala kastigo sa amahan? Apan kung kamo walay kastigo, nga nini ang tanan na himong mga umalabit, tungon niya na kamo mga anak sa gawas, ug dili mga anak nga matut. Kung walay disiplina, mao kin ebidensya nga wala pa ko nahimong anak sa Dios. Dili kinang na disiplina nga no mapunta ko sa imperno. Nasa naman ninyo? Ang mga ginalwas lamang ang makadawas sa disiplina. So bisa pang nakunaw na ka nga nalwas na ka, pero tong kay walay disiplina, ayaw mali pa yun. Mao kin ebidensya nga wala pa naluwas. Okay, nasa naman ninyo? Yes. Okay. So,
iyong nga anak sa Diyos, kung magbuhak og sala, unsa ko buhaton? Kinana ko mag-repent. So duha ka klase nga mga repentant diya sa Biblia. Unang repentance kay pakinulsol para sa recovery sa relationship, para sa kaluwasan. Pila ka higayon? Kadakan kausa sa diyang naluwas. Upa ka mas kaluwasan, makabuhata sa sala pag-usap, di ba? Tayo iyong nga anak, kinana ko magsugit ngadto sa ginikanan. Sorry kayo, nakasala ko, palyutabang ko nga mabago. Yeah. Kining pakinusol kay, dili para sa kaluwasan, kundi para sa pakabalik sa fellowship. Talyawala sa amahan ug sa mga anak. Nasa naman ninyo? Yan. Pero daghang mga relosong tao aduna sa nga pagsabong nga pakinulsol para pakabalik sa fellowship kay pakinulsol para sa kaluwasan. Mao nga daghang nga aduna sa nga pagsabot. Nasa naman ninyo? Yes. So ayaw sa pasabot, pakinulsol para sa kaluwasan kay pila ka higayon? Kausa. Pakinulsol para sa pakabalik sa fellowship, talyawala sa amahan sa mga anak. Pila ka higayon? Kanunay, samtang nakabuhak og sala. Dili para makatuko sa langit, kundi para ma-recover ang fellowship. So pakabalik, pakinulsol para sa kaluwasan kay, you turn, repentant, di ba? Isa ka higayon. Pero sa diyang naluwas na ko, nakabaling na ko nga to sa Diyos. Dahil na-recover na ang relationship. Talyawala sa Diyos o sa mga makasala. Sa diyang naluwas na ta, nahimot ang anak sa Diyos, pagkam sa kaluwasan, iyong nga anak, kinahangnan, tamayong kinabuhi. Dili para sa kaluwasan. Acts chapter 11 verse 18, sumawag kiniyang pakinusa para sa kaluwasan. Uksa pagkadungok nila nining mga butanga, nangahilom sila og nanakdayak sa Diyos, nga nagaingon, nandiay ang Diyos mihatag usap sa mga hentil sa pakinulsol alang sa kinabuhi. Kini pakinulsol kay pakinulsol para sa kaluwasan. Sumawa nga mingon si Kristo, Marko chapter 1 verse 15, makinulsol kamo, ug tumo kamo sa mayong balita. Kapilaman? Kausa. Ikadang Korinto chapter 7 verse 10, kayang Diyos nung pakasubo, nagabunga o pakinulsol ngadto sa kaluwasan. Tayo pakinulsol para ma-recover ang fellowship, pagka sa kaluwasan kay, kanunay, samtang baga supakta. Sa manini. Kaya nakabaling na ko, di ba? Nakabaling na ko nga to sa Diyos. So, unang Juan chapter verse 9, ayaw sa pasabo, dakhan mga relyosyong matao kay nagasayop tungon nini, unang Juan kay dili para sa mga tao nga dili luwas, kundi para sa mga tao nga ginaluwas. Para sa fellowship, dili para sa kaluwasan. Nasa naman ninyo? So, unang Juan chapter 1 verse 9, kung igasugit na to ang atong mga sala, matinumanong ung matarong siya, aron pasalyon kita niya sa atong mga sala, o pagahinuan kita niya gikan sa tanang kadautan. If we confess our sin, kining pagsugit kay dili para sa kaluwasan, kundi dili para sa fellowship uban sa Dios. Nasa naman ninyo? Yes. Ayo sa pasabot. So mga Revelation chapter 2 verse 5. Revelation chapter 2 kay kabay sa mga iglesia, ang mga iglesia mao ang mga ginaluwas. Busa hinumdumi kung din ikaw mahulog, uk makinulsol ka, uk buhata ang unang mga puluhaton. Unsa ba ipasabot ni? Para sa kaluwasan, para sa mahayong Kristiyano kinabuhi. Para sa mahayong Kristiyano kinabuhi. So kini pulo kay para ngadto sa mga ginaluwas diya sa church. Dili ngadto sa mga tawo nga dili luwas. Nasa daman ninyo? Yes. So para sa mga tawo nga dili luwas, kinahanglan pakto sa mahayong balita. O pagka sa kaluwasan, kinahanglan mahayong buhat para madawat ang ganti. So, lahi, okay? Nasa naman ninyo? Yes. O, kaluwasan kay hatag sa Diyos, ano man? Kay kaluwasan kay nagahatag sa dakong kalipay. Okay, naluwas na ba mo? Naluwas na ba mo? Oh, nalipay ba mo? Yeah, bisan pa na ikaliso kalisa ng pag-antos, makauwok ta. Ano man, tungo sa kalipay sa kaluwasan. Bisan pa sakit ko, bisan pa aduna ko'y takang mga problema, bisan pa aduna ko'y takang mga utang. Nai utang? Bisan pa nai takang mga problema, baka ubokom ko tungo sa kalipay sa Diyos. Okay? Unang Pedro chapter verse 8 to 9. Basa nato sa 1.
nga sa wala ninyo hikit-i, inyong gihiguguma. Unga bisan wala ninyo siya hikit-i karon, apan sa pakto nagakalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili masoy o puno sa himaya, sa pagtawan ninyo sa katapusan sa inyong pakto ang kaluwasan sa inyong mga kalak. Kalipay, nakita kong kalipay. So, akong ipakita ng isa ka the brightest show, siya kay nakatak sa gift ngadto sa tanan ng mga tao nga nakakuyok. Kanang gasa kay brand new auto. Libre. So, tanaw ang ilang reaction, unsa ka kalipay. Everybody in the audience, now listen to me carefully, is being given a special package, and I don't want you to open it. Do not shake it. Do not open. Do not open. Take the box and hold it in your lap. Do not open. And now here's the deal. Listen carefully. Inside one of these boxes is a key. Do not open it yet. If your box has a key, you will be the last person today to get one of those cute little G6s. Okay? Who will it be? Are you ready? Hold on. Are you ready? JR is back in our audio booth. I want, JR, this calls for a drum roll. Cue the drum roll. All right, open your boxes. Open your boxes. 1, 2, 3. You get a car! You get a car! You get a car! You get a car! Everybody gets a car! Everybody gets a car! Everybody gets... Yeah. Ano man nalipay sila? Silang tanan nakadawa sa auto, bagong brand car. Ay tungo sa auto, unsa ka takong kalipay? Kumusta man ang kaluwasan? Auto kaluwasan, asa man ang mas dako? Kung ano man hinay? Unsa ka dako? Ano man, babuy mo hangto-sangto dito sa langit. Diba? Pero mabisan pang naluwas na ko, tungo sa kaliso, atubang na ko kung magnasubok ko kung magnakagul ko kung magnabalak ako, unsa ka sayop sa tubangan sa Diyos. Kung magpalandong ta sa dakong guguma sa Diyos, malipayon ta. Mao nga makaubukom ta sa mga kalisot. Bisan pang mamatay ko karon, makatuko sa langit, unsa ka takong kalipay. Yeah? Dili ta maka-compare sa kalwa sa uban sa mga auto, di ba? Yes. Okay. Kalwa sa kay dili katapusan. Kalwa sa kay sinuktanan. Okay, to shortly atong tunan ang Kristiyanong kinabuhi. What is a Christian life? Ikaduang Korinto chapter 5 verse 40 atong masang. Kaya guguma ni Kristo nagapugos ka na mo. Kaya nagahukom kami sa ingon nini nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Tungo sa guguma sa Dios, papapugos ka nato. Tungo sa guguma, kanang tatang nga makinabuhi para niya. Mao kinya motibo sa Kristiyanong kinabuhi. Dili pinay sa papapugos sa tao, kundi dili pinay sa papapugos sa guguma. Ikaduang Korinto chapter 5 verse 15. Basa nato sa rituan. Ug siya namatay alang sa tanan, aron sila nga mga buhi dili na makinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi dili alang niatong namatay o nabanhaw alang kanila. Yes. Unsa man ang Kristiyanong kinabuhi? Sumala Biblia. Una, kinabuhi para ni Kristo. Ikadua, kinabuhi sama ni Kristo. Ikatulo, kinabuhi sumala sa pulong ni Kristo. Mao kinya Kristiyanong kinabuhi. Nasa naman ninyo? Bisan paok, naluwas na ko. Pero kung walay kinabuhi para ni Kristo, sama ni Kristo, sumala sa pulong ni Kristo, bisan pang naluwas na ko, walay Kristiyanong kinabuhi. Kumusta mo? Naluwas na ba mo? Tayon, kumusta man ang Kristiyanong kinabuhi ninyo? Naay kinabuhi sama ni Kristo, naay kinabuhi para ni Kristo, naay kinabuhi sumala sa pulong ni Kristo. Kung wala, bisan pang naluwas na mo, patay na ang Kristiyanong kinabuhi. Kumusta mo? Baktan mo sa simbahan, dili kini Kristiyanong kinabuhi. Ano man kinang nata maminaw,
para mabuhi para ni Kristo, para mabuhi sama ni Kristo, para mabuhi sumalas sa iyang pulong. Pero bisan pang nagasimba ko kada Domingo, pero kumusta man ang inyong kinabigikan sa Lunes, hangto sa Lunes. Kristiyanong kinabuhi kay dili reliyosong kinabuhi. Ayaw buhaton sama sa mga reliyosong tao. Religious life, Christian life kay different. Unsa man ang Kristiyanong kinabuhi? Kinabuhi sama sa Christ. Kinsay mga Kristiyano, ang mga tao nga nakinabuhi sama ni Kristo atong itawag Christian. Pero kumusta man inyong kinabuhi? Gikan sa inyong kinabuhi, makita ba si Kristo? Kung nagalantaw ang silingan, kung nagalantaw ang inyong pamilya o amigo-amiga, makita ba nila si Kristo gikan sa inyong pulong, gikan sa inyong kinabuhi? Kung wala, i-examine your face. Duha ka lason. Una, wala pa naluwas. Ikadua, bisan pang naluwas na ko, akong kasing-kasing kay tuna. Tungo sa tinaguan sila. Ayaw tunan ang religious life. Tunan ang Christian life. Unsa man Christian life? Para ni Kristo, sama ni Kristo, sumala sa pulong ni Kristo. Nasa naman ninyo? Nasabtan? Yes. Yeah. O, ang kalwasan nga akong gidawa kay kalwasan sa akong kalak. Unang Pedro chapter 1 verse 9, ang kalwasan sa inyong mga kalak. Mao nga, gihapon akong lawas kay huyang. Mao nga, naidakang mga paksulay o paktintay. Unang Pedro chapter 3 verse 21, dili ang makakuha sa mga kahugawan sa unot, kundi ang nagasusi sa usa ka maayong kaisipan sa tubangan sa Dios pinagi sa pagkabanaw ni Kristo. Hangtod sa pagkabanaw ni Kristo, gihapon na ikinaya nga makasal mao nga Kristiyanong kinabuhi kay sama sa spiritual better. Dahil tuwa ka kasing-kasing. Naitingwa sa espiritu. Gusto ko nga makpasa sa Biblia. Pero nai kahum sa unot, dili ko gusto, di ba? Tingwa sa espiritu, gusto ko nga muapi sa Bible seminar, fellowship. Pero tingwa sa unod, ayaw ra. Kapoy mo. Kapoy ka. Magtulog ka. Bisa pa mutawag ang mga leaders kanimo, ayaw dawata ang ilang tawag. Ayaw i-reply. Tingwa sa unod. Kaya gihapon na ikinaya nga, makasasala. So, John 3:6, ang giyanak sa unong-unong man, ang giyanak sa espiritu, espiritu man. So akong kalwasan espiritu, gihapon unot kay huyang gihapon. Akong unot kay huyang gihapon, maluya gihapon. Akong lawas kay wala pa naluwas, di ba? Babago ang akong lawas sa diyang mubalik sa Kristo. So mao nga, kinanan ko mag-away patok sa unon nako. So, akong position kay nabago, iyong nga anak sa Diyos. Pero, akong condition kay parehas gihapon. Sa una karon parehas gihapon na kinaya nga, makasal. Mao nga, dahil nga matintay ko, di ba? So, Galatia chapter 5, verse 16 to 17, busa kingon ko, makawi kamo sumala sa espiritu, ug dili kamo makatuman sa kailipkon sa unot, kayang unot, nakakaibok patok sa espiritu, ugang espiritu patok sa unot, kay kini sila nakasupakay ang usag-usa, aron dili ninyo pagpuhaton ng mga butang nga buot ninyo. So, nay duha ka kahum sa espiritu, kahum sa unot, nakaway sila, pakaw man sa kalwasa. Kumusta mo? Naa ba? Naa. Okay, tanawa, nay langgam o ilaga. Nay pisi, kikan sa ilang tiil, kinsay mas kamanan. Talima sa langgam o ilaga kayo mas kamanan, di ba? Pero, agila. Kinsay baka daw? Agila o ilaga? Agila kayo mas tako.
So, buhay pa sa bunini nga, para makadaog sa akong unot, kinana ko mahimong gamanan. Okay? Nasa naman ninyo? Yes. So, kinsay mga kaway, yung mga Kristiyano. Una, kalibutan. Ikadua, Satanas. Ikatulo, akong unod. So, para maka-overcome sa kaway, para mabuhi ko para sa Ginoo, kinahanglan upakabuta. Okay, sundon ko. Una, pulong sa Diyos. Pero sundon ko, pulong sa Diyos. Ikadua, pag-ampo. Ikatulo, fellowship. Ikaapat, evangelism. Yes. So, unang Pedro chapter 2 verse 2, ingon sa mga batang nga bagong nga tao, mangandoy kamo sa maini kayo sa walay simbok nga katas nga espirituhanon, aron makatubok kamo sa kaluwasan pinagi nini. So, kung bagong naluwas ko, akong kahimtang kay sama sa bagong silang, bagong bata. So, kinahanglan katas. Unsa man katas? Pulong sa Dios. Kung kisa man ang kaon sa pagkaon kay makatubo sa manini, kung kisa man makapaminaw sa pulong sa Dios kay makatubo, dayon makauwom ta sa kalubutan o si Satanas o unot nako. So kinangnan pagkaon para sa lawas. So makakaon ko pinay sa baba. Para sa espiritu kinangnan pulong sa Dios. So unsa na to paminaw pinay sa talungan. Talungan kay espiritu nga baba. Yeah. O ikadwa, pagampo. John chapter 14 verse 14. Kung kamo mangayo bisan unsa sa akong alan, akong pagabuhaton kini. Unang Thessalonica chapter 5:17. Manag-ampo kamo sa walay undang. Pag-ampo kay conversation uban sa Dios. So kung mag-ampo ko bisan unsa, kung akong pagampo kay kabubuton sa Dios, buhatag ang Dios tubak. Ikatulo, pakyambitay. Unang Korinto chapter 1 verse 9. Matinumanon ang Dios nga pinagi kaniya, kitawag kamo ngadto sa papakitambit sa iyang anak nga si Jesucristo nga atong Ginoo. So, sa diyang naluwas ko sukat ato, nakasugon na ang pakinambitay, fellowship. Uban sa mga brothers and sisters, uban sa Ginoo. O, evangelism. Ikaw pat, ikadong Timothy chapter 4 verse 3. Pasaw na to sa rituan. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon o sa dili panahon, magpadulong ka, magsaway ka, magtambak ka uban sa bukos nga mapailubon o pagpanudulo. So mao kini ang tumong sa atong kinabuhi. Ingon Kristiyano, tumong sa kinabuhi kay pagpambisa mayong balita. Unsa ka daghang mga tawo nga wala pa naluwas. Kung tapulanta, kung dilita magbaba, kung dilita mag-evangelize, silang tanan kay mapunta sa impyerno. Sa diyang naka-enjoy ko sa kalibutanon, takanang mapunta sa impyerno. Unsa ka sayop sa tubangan sa Dios. Sumaw nga, para mabuhi ko sama ni Kristo, para ni Kristo, sumala sa pulong ni Kristo, to kinahanglan ta magpabilin diya sa iglesia. John chapter 15 verse 4 to 5. Asa na to silituan? Managpabilin kamo kanako o ako kaninyo. Maiyo nga ang sanga dili makabunga gikan sa iyang kaugalingon, gawas kong kini makapabilin sa punuan, sa maong pagkaagi bisan kamo, dili makabunga gawas kung kamo makapabilin kanako, ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga, kung kinsa ang pabilin kanako o ako kaniya, kini makabunga og dakhan, kay kung mahibulak kanako, wala kamoy arang mabuhat. Manapabilin kamo kanako, buhi pa sa bunini nga, manapabilin kamo diya sa iglesia. Diya sa iglesia. Iglesia kay sama sa tapuno nga paras. So unsa natong buhaton pagkahuman sa puno game? Yeah. So kinahanglan magapabilin diya sa iglesia. Sanga, kinahanglan ang mga sanga nga magapabilin diya sa puno sa paras tayo makabunga sila, di ba? Sa manini ang mga Kristiyano o ang mga karanero, kinahanglan sila mukuyok sa panon. Ang mga bata, kay kinahanglan sila mo stay sa pamilya.
para madaot ang protection o pagkaon. Sa manini, ang mga Christian, ang mga ginalluwas, kinahanglan na makapabilin diya sa fellowship. So kada semana, samtang naay chance nga makakuyong mo sa fellowship, kinahanglan mo apil. Tayo, makatubo mo o magamit mo sa Diyos. O madala ninyo ang mga pamilya nga dililuwas. O silingan nga dililuwas. Okay. So, unsa man ang iglesia? Iglesia, una, church is the community of saved Christian. Ang iglesia mao ang grupa sa mga ginalwa. Sumal sa Biblia. Unang Korinto chapter 1 verse 2. Alang sa iglesia sa Dios nga ana sa Korinto, kanila nga mga ginabalaan kang Kristo Jesus sa mga kingalan nga balaan uban sa tanang nga nanagtawak sa tanang dapit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ilang Ginoo ato usap. Iglesia kay dili simbahan. Iglesia mao ang grupa sa mga kinalluwas. Dili simbahan, mga nalluwas mao ang iglesia. Ikadua, ang iglesia mao ang templo sa Dios. Ikaduhang Korinto chapter 6 verse 16, ug unsaon man pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga lalawan, kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi, matupa sa giingon sa Dios, makapuyo ako kanila ug magalakaw sa taliwala nila, o ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawan nako. Unsa way pasaban ni? Naay ang Dios dili o wala? Dili sa iglesia, naay ang Dios wala. Naa mao nga kinahanglan ta mga dulok sa iglesia, kinahanglan ta makamping diya sa iglesia nga naman naay ang Dios karon. Bisan pag dili makita iyo nga Espiritu Santo naay ang Dios nga naman. Iglesia mao ang templo sa Dios. O ikatulo, iglesia mao ang lawas ni Kristo. So kung kinsa man ang nahigugma sa iglesia kay nahigugma sa Dios. So, kita nawa ko. Okay, hapin na human. Kikapoy ba mo? O kutom ba mo? O kutom po ko. Okay, hapin na lunch time. Okay, hapin na human. Bisan pa nag-istorya ko nga I love Jesus, nahiguguma ko sa Ginoo. Pero kung dili ko ka na nga moapil sa fellowship diya sa church, akong testimonyo kay baka. Ano man, iglesia mao ang lawas ni Kristo. Bisan pa nag-istorya ko nga nahiguguma ko sa Dios, pero kung dili ko kana nga moapil sa fellowship diya sa church, akong testimonyo kay baka. Kung kisa man ang nahiguguma sa Dios kay nahiguguma put sa iglesia. Ephesians chapter 1 verse 20 to 23. O kipasakom niya ang tanang nga mga butang sa ilarom sa iyang mga tiil, o gihatag siya aron mahimong ulo ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia, nga mao ang lawas niya, ang kahubunanan niya, nga nakapuno sa tanang diya sa tanan. So, iglesia mao ang lawas ni Jesus. Ikaw pat, iglesia mao ang asawa ni Kristo, sama sa asawa. Nahiguguma ang bana sa asawa, di ba? Sa manini, kinsay nahiguguma sa iglesia? Si Yesu Kristo. Si Yesu Kristo. Ephesians 5 verse 25. Mga bana, higugumao ninyo ang inyong mga asawa. Mag-ingon man nga si Kristo, usap nahiguguma sa iglesia. Kinsay nahiguguma sa iglesia? Si Jesus, mga Gawa Kapitulo 20-28, gipalit sa Diyos ang iglesia, pinay sa iyang dugo. So, ang mga fellowship diya sa iglesia kay mahal kayo, kay gibayan na sa Diyos iyang dugo. Para sa fellowship, para sa iglesia. Nasa naman ninyo? So, unsay pinaka-mahal, pinaka-bilino dining kalibutan? Akong trabaho, akong pamilya, o iglesia? Iglesia. Sakto ba? Insakto ba? Yeah. Yeah. O katapusan, ang iglesia mao ang balay sa Diyos. Diya sa balay na pamilya, di ba? Sa mani, diya sa iglesia na spiritual pamilya. Kinsa man ang spiritual pamilya? Brothers o sisters. Okay, tanawa ang usa-usa. O tawagan sila, brothers o sisters. Ulaw kayo? Yeah. Diya sa balay na guguma sa pamilya sa manini, diya sa iglesia na guguma sa Diyos. Okay.
Unang Timothy chapter 3 verse 15. Basaw nato sa 3:1. Apan kung ako malangan ug dugay, aron masairan mo kung unsa ang paggawi sa mga tawo sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi o pagtukuranan sa kamatuoran. Yes. So, iglesia mao ang balay sa Dios. Yeah. So, sa katapusan, tayo unsa man ang vision sa iglesia. Una, we should love each other in church. Okay. Juan chapter 13:35, pasaw na to. Nagahatak ako kaninyo o usa ka bagong sugo, nga makigugumay kamo ang usa-usa. Mag-ingon nga ako nahiguguma kaninyo, nga kamo usap mahigugumay ang usa-usa. Ang itong higumaon, ang usa-usa. Okay. Sala kay dautan, di ba? Kinanglan ta magtumo sa sala, pero kinanglan ta mahiguguma sa tao. Sakto ba? Insakto ba? Insakto? Yes. Ang mga tao kay pilinon, sala kay problema. Nasa naman ninyo? So kinanglan ta magadumo sa sala, pero kinanglan ta mahiguguma sa mga tao. Okay? Yes, importante kayo. Ikadua, we should preach the gospel outside for lost souls. Marko chapter 6 verse 15, basa na sa 3:1. Usiya miingon kanila, lumakaw kamo sa tibong nga kalibutan o iwali ninyo ang mayong balita sa tanang pinuhat. Para sa tanan. Para sa tanan. Yes. Dili sa lugar po, naitakang mga tao nga wala pa nakapaminaw sa mayong balita, di ba? So duola ang pagkabal ni Yesu Kristo. Takinang na makpo sa tanan para madala ang dakhan para makapaminaw sa pulong sa Diyos. So hinako nga makpadayon mo sa pagpamisa bayong balita. So mapasalamat to sa Ginoo tungo sa atong iglesia takhan ang nangalos karon. Karon pinaisa Life of the Mission, over 82 countries o more than 1,000 mga iglesia kay naka-evangelize para sa mga tao nga dili luwas. So, kinangata dili magundang, di ba? Pinsa pang naay makalisod, problema, pag-antos o pangnutos, dili ta makaundang. Kinata magpatayon. Kay tuula ang pagkabalin ni Yesu Kristo. So, hinako nga mastakhan ang mga luwas. Okay, nasa taman ninyo? Okay, so takhan kayong salamat. Ilam nakikan sa Lunes, hangtot karong adlaw, mapasalong ko sa mga tanan na mga brothers and sisters nga nakasakripisyo, nakapaminaw sa Bible study na pagayo o mga bagong naluwas. So mapasalamat ko sa Ginoo. Takhan kayong salamat, mag-ampot ta. Salamat sa Dios tungo sa imong dakong grasya. Naluwas kami tungo sa imong dakong grasya nakatigom diri sa tubang sa imong pulong. Kanina among nakadunan ang kabayin sa kaluwasan o kabayin sa Kristiyanong kinabuhi. Ginoo, to payog tabang imi nga makakinabuhi para ni Kristo, sama ni Kristo, sumala sa pulong ni Kristo. Aron nga makapahimot kami sa imong pangalan. O kabalo nami nga duola ang pagkabaling ni Yesu Kristo. Pero gihapon na idakang mga tao nga dili luwas. Ginoo, payog abulyan ang ilang kasing-kasing para makapamina sa imong pulong aron nga mangalos po sila. Para nini palyo kami taa ang mga brothers or sisters iyong instrumento para pagpamisa mayong balita. O para sa mga bagong naluwas, palyo tabangin sila nga makapabilin diya sa iglesia aron nga makatubo sila kauban sa mga brothers or sisters o magamit po sila sa Dios iyong pininong instrumento para sa himaya sa Dios. O para kabayin sa mga sakripisyo sa mga brothers and sisters, tamiyaging Bible seminar, hinami nga buhatak ang Dios o kanti kanila sumala sa ilang sakripisyo. Salamat sa Dios, among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo, among kiampo. Amen. Yeah.